Naunta. Na. Mais-mais lang. Nagkinamot pa yun sa mana. Kinamot man na. Sama man nga, wala Tsara. may patsara. Kaon pa kayan? Mais. Hindi nakatulog na school. Nga, mais lang din. Luto na humay dito. Yan, gamay dito. Ano ba? Mana ko taten. Wala pa wala pa itong taon mo ba? Nga, ano pa ninyo? Daon nga. Ikan pa po. Bayad o kuan. Ay, nagpa-permit. Mura po kung nag-eskwila. Ay, ako may nagpa-permit.